Oh, there's a name. Hey! Sabi. Uy, sige naman mo kanta di ako mo pagtutuma. Unsa man men? Ay, di ba mo sabay straight sa baon? Ano tayo ba? Gutom ng gihapon. Una kay ang jani na to dire, chill kita tara. Isa. Ikaw nagdala kag pagkaon nga to dire. Wala. Oh, mo nang gutom ka. Wala kay sikangan. Tingnan ninyo, ay mag-order na lang sa ako, be. Der lang gihapon. Puro kang may kabayad. Nakikabayad. Chip in ta. Chip in ta tulo. Laip ko ako mo bayad, ay kay duha. Chip in mo di ka kabalo mo bayad daw idukdo ko cellphone. Dulat ang billiard, chip in daw, dulat ang billiard. 10 pesos lang ulit kabayad. Dali, makabayad sa kuan, 25 sa bula. Hindi ako yung dalawang gutom na luyan ako sa... Gutom, order tag saging sa saging ra. Ayaw, kanang kuan. Isda niya ko, kaong. Sus, pilian na kayo. Stick bread Roy, stick bread. Unsa man gyud? Stick bread, shooter, duha ka buk. Pinirito nga tilapia na lang kay murag lami po kay humo kay kaunon ba. Unsa, sige. Nagamay ra iskalibo anak ko. Isa. Koy ayaw. Isa. Dugaya po maluto ani piniritong tilapia. Ay. Tinawag. Ito kanya. Customer. Hello boss. Boss. Pa-deliver mi atong lami kay nimo nga kuan boss, tong tilapia boss. Ay, mo order mo sa kong tilapia nga lamian boss. Wala problema boss. Pila ganing order ana? 1.5 ra bang order na sa kuha boss? 1.5? Awa lagi. Tanawa. Kasi mahangyo ka na kay. Ang iwas ako eh. Nalay ko na dungog da kauban ni boss nga hangyo. Tawa na joy hangyo ni boss. 1.5 gyud presyo ani boss. Gi paabot ako da boss kay deliver na ko. Sige kanang 1.5, kanang 1.5. Dili na nato ang yun. Kabalo kang ano? Inikabot ato niya. Dira na ta hangyo, dili ta manawag, dili ta tawag mahangyo kay dili na musugot. Yung mahangyo mo guta di ang tao. Saka ta ginamos. Basta ako, ang mata ka na 20. 20 ra? O wala mo na uli. Uli dito. Uli ang gyapon. Binuang. Unyag mahangyo na tutog sa kalibo be, dili 20 ra gyapon mo yatag. 20 kabalo ko kana sa milawa na kwarta. Pila yatag nimo sa kuha? Pila to? Iskalibo, umangyo na to. 30. Ay, kasi pinita mo kinukuha na sila 950. Masarap ang Kaman mo bayaran. sa ligan nga bangkiro na dito sa Ako na printan sa aning gitar. Mayapag mga po kayo magtigog, sige mo kanta-kanta. Taon niya ay mura matag. Na, saon na to ni Ron. Ako ba'y magkabayad din tanan? Pamagitan ra to pamagyo Ako nga wa magkugigutom munta. Ngano ako may magkabayad og dako? Mo na problema riya. Advance daan ba? Gutomon magyapon kaon niya. Sam. Ano mag-advance ka diri oh? Ikaw gani, sunod mag-uban-uban ka pag banon og kanon nimo basta paglugaw baluna kay gutomon man day ka. Sunod. Gubalo. Lamian mo budigahon oy. Kalibo bangyo 1.5 ug dili mangyo no. Pakitara ra to nagdiskarte. Paboto na to diri. Kanta balik dams. Ali gumuga ana oy. Samot ka gutom man yung style ba? Ayop ka talaga. Sabar gud min. Na malaparo ta kag gitara ron. Kapuson ta kanila misa ro sa dili maibok. Oh. Yeah. Oh. Sandali na lang. Galing mo. No! Ari! Unya na tapag gitar tiwas na ka busog na. Sabi bataan ni Ay oy. gana yung paminaw. KJ ka, Killjoy. Awa paminawa ang kanta bawala im kagutom ani. What adik sayo. Okay. Oh, basta mga adik di ba nagutomon kasi Oh, tama, sakto. 1, 2, 3, go. Kuha kayo mo kalagot. Langan ninyo sa muka po lang. KJ yung kayo rin buwangan namin. Isikon ba? Isikon ako ni? Ha? Sikon. Mapangap. Sos, Pero lain ba yato ba? Nagluto na ba ka itong jordiran dito? Amatik man ito na ito niluto daan. Pabuta lang. Kay mabuta na ron. Langan ginapoy sa muka. Linggo Oh, tuwa na na oh. Nagdala na oh. Salamat. Kakao na kita ni karon. Kaon, iandam na yung bayad niya! Oy boss, nanan yung order boss oh! Ako nang i-deliver! Dara boss oh! Uy ka na.
Asa man ang mga ana, boss? Duha lagi nakabuok. Abri daw. Oh, boss, duha ni kabuok, boss, pero ang kaning inyo ha, kaning gamay. Ang kaning dako, dito ni sa Pikas Cottage, kaya napo ko deliveran dito. Pero ang kaning gamay, boss, o na presyo nga 1.5. Ang isip sa ba na mahala sa tanang 1.5 boy. Di mahalan gani, boss. Pero kaning isa, boss, kaning dako, Excalibur ani. Oh, kana kay makalislis tagamay. Ingna lang na nagpapika sa deliver nga wa pa naluto iya ha. Kana lang sa amo kay pete nagyug gutoma. Bitaw, basing pwede ra tumangyo na. Kanang isa lang mo, kanang tag-Excalibur. Away problema na, boss. Ako na bahala ng Pikas Cottage. Unya na ako na deliveran. Pero, boss, basing mo tanaw mo aning tagpresyo nga 1.5. Ano, boss, oh? 1.5. Di ahak 1.5 ya dua ra ka tilapia nya kulam gid sa mga tulumi. Ana, magyun na, boss. Mahal ka akong tilapia kay Golden Tilapings man eh. Dah, lami ada na ng 1.5 oy. Aw, kani maghain yung ganahan, boss. Kani 1,000 nga presyo. Oh, kadara Excalibur, boss. Kana bayaran na yun. Excalibur pa ng kwarta diri, tara. Oh, bayaran. Unya na ko bayad mo ha. Mo bayre ko ha. Wala problema. Bayaran ta 30. Aw, batik, boss. Dara, boss, oh. Enjoy your meals. Amo na bala na, boss. Salamat. Oh, sa pagipaabot ta mga oras to. Unsa pa, basta kay bayari ko yung duha. Una pa oh. Una pa oh. Nga 20 Pandamay unsa man ni? sa iro. Di ahak kay Excalibur, unsa man ni para ni sa iro? Apa damay binuang naman sa yangas kung 30 oy. Pay mo kay 30 ra. Ako adyo 20. Pandamay. Mauna. Puro ba yung buko ba? Kubalik kayo mag-deliver ni Kim. Bunalan din ako ani ba? Labi magbubog na kayo ba no? Mauna na piste. Sa iro man oy. Pero gabi. Ulit oy. Mangulit tayo, di sa balita mga onoy. Ang bini. Na? Madabo man dahil kung kunin sa.